Morning matats. Isa ra ka bangka tong habo karon adlaw matats kay Domingo. Oh, isa ra nagtikaw-tikaw. Dagang bangka. Ang problema kay isa ra nagabwa. Kay basta Domingo way buyer. Minus. Atong marilisan mingaw kay dito. Bisag isa ka bangka sa barilis. Way naghabwa. Ora ning bangsyo. Kaon. Siligring, kamatis. Sibis dahon. Sa botag balot mga tats. Tapos niro. Magkakita lagi ako anak kana magtatawa gid ako. Okay. Simple i-flex na to kay basta pauban gani. Okay na. Katong bangka matats. Pwede ko glamas. Kaya magsabaw mig balo. Dugangan na itong sabaw mga tats. Ano? Na, ako kayo. Oh. Sabawon. Na, bitinda ko ano? 26 asa man. 4. At sala ni mga tats, kamatis og sibes dahon. Ah! Odi ay bulag na pala. Ano man? Dili problema sudan mga tats, basta na ihabwa. Kalami sa mong sabawon. Matats, naurot pang sinabaw dito, naulita kay namaligya pa maguda. Nabisita ganiya. Pinirito na naton abtan matats. Pero okay lang kay camping ko nangaon. Namaligya mo ganiya, niya sila nagluto. Ingali din matas basta maulihin ko ta. Sige ta video. Dili na ta makakaon sa sobra ka busy na to. Uro kinang plato, kalog na kaldero kong plato. Pinirito na lang ta. Pero nakasud ang gipunta natin balo dito tulo ka buok. Sa balay na to tirahon. Amigo. Amo na nagat. Mo ni bangka lang gabo mata, wala mo human gabo kay Domingo manggod. Nya ko na maligya man. Di ba nga sa pinsin mo boss? Tatas ko eh. Ha? Nya mo na to. Salamat sa nananaw. Thanks.